Ang simbahan sa balaang katawhan sa Dios walay kwartahay. Unsa may buot pasabot aning walay kwartahay? Buot pasabot ani nga dili gyud ta mangulikta. Walay mga donasyon nga ato ang dawaton. Kay wala man pud tay building bitaw, wala may building kay ang simbahan nato katawhan man ampo ta magdaig ta sa Ginoo, pwede ra mag sa atong kabalayan, pwede sa park, pwede sa daplig dagat, bisag asa ta makadaig man ta sa Ginoo, makasimba man ta sa Ginoo. Mao nang kung wala tay building nga maintenaron, nganong magkinahanglan pa man ta og kolekta, nganong kinahanglan pa man ta og donasyon, nganong magkinahanglan pa man ta tithing. Yung unang-una para sa Ginoo, mao nay timailhan man og peke nga propeta nga mangwarta ka o bayad na ta di ana. Pero ang tao nga moalagad sa Ginoo, magampo, magsangyaw sa iyang pulong, mag-alagad, nga dili magpabayad, adto sa gingharian sa langit siya makadawat og iyang gante og bayad. Mo ni atong gipaabot unya karon. Unsa dili na lang gyud ta mo gasto di ani simbahan kay kuan dili pud na nga na mo gipasabot nga maghinakog na lang gyud ta, ato na lang ang kaugalingon siguradoon. Dili tumanon gihapon nato tong gisulti ni Hesus nga kinahanglan mo paambit po tag unsay naa nato pakan ang gigutom. Sama na inyong paimnon ang gipanguhaw, inyong suluban ang mga hubo. Mao ato gyapon tong buhaton ang tanan, pero direkta na. Ngano man kita mo imuhatag, wa tay kamot. Direkta nga to ang paghatag. Na mga homeless nang dapit nimo magsugod ka diana. Unya og naay mga parente nimo labi na jud og imong ginikanan nga tiguwang na. Padati na tabangi na. Unsa naman nang kusog kadyo ka mo donar og kanang kwarta ato simbahan, pero tihik kadyo kasi imong ginikanan, imong mga igsuon nga naglisod. Dili na maayo, dili mo angay si Hesus ana. Pagpakaron ingno na, pagpasikat ra man na. Danar ka atong simbahan karon i-announce sa imongan. Na ilado kaayo ka nga generous kaayo nga donor, sponsor. Pero sa kaugalingon ding pamilya wala dai. Wala hinungdan. Mao ni karon ato ang ipasabot ani nga ang simbahan nato nga gitawag og balaang katawhan sa Dios nga mabasa nato sa libro sa Revelasyon kapitulo 22 bersikulo 1 nga ang grasya sa ato ang Ginoong Hesukristo manawon ta sa kanatong tanan nga mga balaang katawhan sa Dios. Walay kwartahay tungod kay wala man tay building nga i-maintain, wala po tay suhulan kay ang atong mga pare dili man pod magpasuhol. Ang atong mga pare kinahanglan gyud dili mo dawat og kwarta. Atong mga pare nakahibaw gyud na nga dakong insulto kung tagaan nimo na og kwarta. Mao ang atong mga pare kinahanglan pod nga duna gyud trabaho, dili mahimo og pangwartahon ang Ginoo, negosyoon ang Ginoo. Ang Ginoo nahinoy mo ra og produkto, value sa imong negosyo. Di maayo na gabaan tas Ginoo di ana.